Maayong hapon mga kachismosa. Ato ko karon sa Cordova. Ako kung susiyo na ako mga negosyo dito. Sana all. Kuyogi ko ninyo ha. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.
Central pa rin lang. Grabe. Bukan mo yung mga bukan. Ha? Bukan mo yan. 20 minutes later. Ug mga kachismosa, naabot na jud ko sa akong negosyo sa Cordova. Mo ni siya akong mga negosyo kana. Terus nasunod na. Siya. Ug napasa didto. Oh my God! Wow! Ano siya diri akong mga negosyo nga mga kananan kana. Dagan kayong tao kay Sabado man ron. Nya akong gilaag diri kay dugay na jud ko wa nakaari. Sana all. Mao ni siya mga kachismosa ha. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!